afternoon everyone. Nasayod ba ka nganong gilansang si Jesus Christ dito sa cross sa Calvario? Tungod na sa atong mga sala igsuon. Nahimulag kita sa Dios mo nang gigugma pag-ayo ta sa Ginoo. Yang gihatag ang yang bugtong anak sa mao si Jesus Christ. Kay walay laing makahugas atong sala ug walay laing tubos nato kung dili ang hamiling dugo ra ni Jesus Christ, balaan nga walay sala. Mao nay rason igsuon nganong gilansang si Jesus tungod sa atong pagkadautan, tungod sa atong pagkasala. Karon nakaila na kay Jesus, ayaw na buhata ang wala ganahi sa Ginoo, kay gidumtan sa Dios ang dautan. Igsuon nasayod ka. Natay basahon karon mao ni ang 1 Corinto 6 nag-ingon 9 nag-ingon diri ang pulong sa Dios sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makahilawason o nagsimba sa mga Dios o mga mananapaw o nakipaghilawa sa isig kalalaki o isig kababaye o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Igsuon kung kanang mga butang nga imong gikanabuhi karon undangi na na kay hapit na gyud ang pagbalik sa Dios. Ug ang hukom sa Dios igsuon depende na sa imong pagbuhat ug matarong, depende na sa imong pag-alagad niya, kay dili ta mabuhi diri sa kalibutan ug 100 to 80 years igsuon. Temporary ra ta diri sa kalibutan. Mo nang mubuhat ag matarong atubangan sa iya. Kay ang pulong sa Dios nagaingon diha, mga magbuhat og dautan walay gingharian sa langit. Ug nag-ingon ang pulong sa Dios diri sa Revelation 20 verse 15 nga ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo. Namatay na ka pero mamatay pa jud ka nga usab nga wala gayoy katapusan. Igsuon hunungan na ang pagpakasala kay humana na kagipakamatya ni Jesus Christ, humana na kanya gitubos, hinluan na kanya pinagi siyang hamiling dugo. Thank you igsuon and God bless you.